Masuko. Bow. Ikasuko ba sa kornito kung dira ko mutilab sa imuha? Di masuko ang kornito ug mutilap kas kuha. Pero ako, masuko ko. Ngano mutilap ra man ka? Nga pwede ba ipasulod? Ah! Ikasuko ba sa magic sarap nga ang tinuod nga sarap sa akin mo lang malasap? Unsay sa imo hara malasap ang tinud anay nga sarap? Hoy! Wasa ko plano mo tilaw nimo! Ikasuko ba sa akong motor kung ikaw akong driver? Drive-ban ko nimo? Basin ba igsakay nimo? Mahubsan kag largo. Ikasuko ba sa imong mama? Kung naibog ko sa imong papa? Ngano masuko mas mama? Kabati ni Bugnaw. Che! Mani Moira, og di kay paubaya. Ikasuko ba ni Maxurban kung imong naong barkong karaan? Barko, may barko, barkong di pasahero. Sige. Ikasuko ba ni Skof Takle? Kung tayo talaga? Dili na na masuko sis Kastakli. Kay wala man sa ko'y plano magkakita. Ikasuko ba sa imong mama kung pangayoon tiga? Unsa? Pangayoon ko nimo? Ivana gani paliton unta ko pero ibalibad ko. Iba na nararamdaman, iba na nararamdaman. Ikasuko ba sa imong mama? Kung maparte ko sa inyong pamilya? Dili na ikasuko ni mama ug maparte ka sa mong pamilya. Pero mag-agiw sa ka sa akong papa. Param pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam. Ikasuko ba sa akong mga barkada? Nga sa amo tanan ako di pinakagwapa. Unsa? Ikay pinakagwapa diya sa inyo ha? Ni ako. Ako may pinakagwapo sa mo ha. Saman, subagay ta. Buna do. Ikasuko ba sa mong balay og sa inyo ha kung gusto mo puyo? Wa na nay problema ag ari ka puyo sa mo. Ah, basta ni ka gabi eh. Kibaw na ka. Ikasuko ba sa orasan kung ihatag na akong tanan oras para sa imuha? Wa ko nang inahanglan ng oras nimo. Kibaw ka kung say kinahanglan ako? Lawas nimo! Ikasuko ba na sa tanan pagkaon kung ikaw dyan akong gusto kanon? Unsa? Imo kong kaunon? Sila gani wa mo gina nakatilaw sa kuha. Ikaw na hinuon. Ikasuko ba sa lamok? Kung sa iwa ko gusto mo supsop? Dili na na problema og musop-sop ka. Kibaw ka unsay problema? Dako-dako ra ba ning ako basing matukan ka. Ikasuko ba ni Andrew eh kung dadon ti ka sa banyo? Ko, pinasok ko and boy, I'm the place. At ang Ano nga banyo-banyo pamanta nga pwede ra matas banwa. sabi ko, pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker.